Gikapoy lagi ko na itong relasyon. Kibawa baka tuok na kay ko. Wow. So ikaw pa'y tuok. Kuyawa good. Ano man, tinuod man saan? So unsa man imong ganamay tabo? Amot lang, unsa may tanaw nimo? Sulti dayon diha. Nga unsa man? Nga magbuwag na ta. Mo nimo ganha madunggan? Wag yung kumingon na. Pero mo nimo ginahon na, di ba? Ambot lang nimo kay wadyo ko gingon. Turyain na lang ko Dave. Unsa man gyud? Love pa ko nimo or dili? Tanawag ko. Tubag ako. Love pa ba ko nimo? Love pa. Lain kay kami, ako magbuwag na ta. Ikaw, manggod. Sige mo kag story buwag-buwag. Tuo kag sayo na magbuwag. Ambi, ikaw man, be. Unsa man? Ambot, hindi ko kabaw ma-explain. May klaro ni mo, eh. Basta, uy. Hindi na magbuwag, ha? Naragyan na ni mo. Ba't sa'yo naara ni mo ba? So, ipapilion ka. Ganahan ko lagi ka. Buwang. Klaro, anang di. Kisa may ganahan magbuwag yung taon, eh. Sure ka? Sure lagi. Promise? Promise. Pasig na pugos na lang ka, ha? Egit! Shout out to Roxanne Saldua, Nigel Paul Belongel, and Margaret Menuza. Comment, promise for a shout out on the next video. Hey guys, it's me, Dodong Dave.